kami, pagtulunan, nagaingon, don't mix. Ayaw Sagol. sana, mix. Sagol. Ayaw isagol. Anak, mix pa, mix. Ang pag-mix, importante man kaya, nabi na magkapita. Diba? Nagkape pa mo dire? Ako, sabi natin ni Horong magkapit. Butangkag kape. Butangkag, saan ay butang sa kape ganay para ulami ko? Kopimit. Kopime. Kanya, with sugar pa yun. Dili man na siya ulami kung dili ni mo i-mix. Ang ubang pag mag-mix mga igsoon, pagdugay yun eh. Ang ilang kuha na prinsipyo, basta dugayon yun ng putaw, maggawas yun ng tinuog na lang. Basta dugayon putaw. Pero kana ko nung kinutawan nga, kaisa ra, inom na yun, barawado po na di mo gawas ang dami anak. Istorya mga kaigsunan ko sa usa ka magtiayon, bagong ninyo ba? Istorya sa taha? Yan magpod. Samtang ko na nagpatimpla mga igsuon ko o kape ang bana, timplahan ko na sa asawa. Kaya ilang balay, habog. Tuwa dito ang bana nagpatimpla sa taas, second floor. Naog ang asawa, nagtimpla o kape. Nagtimpla ang kape, hatod niya dito sa yung bana, tuwas taas. Pagkapi sa bana, nahiblan ang bana. Nasuko. Kay, pagtilaw niya, tabaang. Diba? Murag sa ato po, pag magpatimpla ka sa atong asawa, pag batilawan na itong tabaang man, tabaang din yung paghigugman ng asawaha ba? Ano na yun? Interpretasyon. Pag tamis mo, patyon, papuntas. Kuan, gano'n sana, diabetes. Saan na dapat ang timpla? Katamtaman lang. Pungot ang mga banas. Singgitan na niya. Alay natin ni Day. Pag mo timpla ka, ayaw po nga, ganahan po ng imong bana. Sama ni nga, paintaman. Wala ni mo butangin asukar, no? Singigit siya. Singgit mga isuon. Ang asawa, ng saka, o giignan niya nga, kutawa na, nagibutangan na nato ng asukar. I-mix lang na siya ba? Amen? I-mix na. Sulay mix, ay sigig-singgit. Kaya usahay kita, magsitag kasuko, ang hinungdan kita na po. Hilo man na gino. Sige tagkapungot, sige tagkasuko, daghan nagmadamay, pero hinungdan kita ra. Amen. Kulang raman na eskutaw. Nagikutaw. Pagtilaw, uy, isbilit doon. Pinawalawan siya mga igsoon. Kutawa na lagi na kung sa mapong ka nga. Sige man kasuko diha nga gibutan nga naman nagkasukar. Sa atong kinabuhi, mga igsoon, ano bang muagi tao gitawag kapait sa kinabuhi? Mga problema, mga pagsulay, ayaw lang dayon o kasuko. Ayaw hinaiblan. Amen? Amen. Amen? Amen. Kay basi na ay mga butang diha nga wala ba ni mo ma-mix ba? Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Ang pagpangalagad nato sa Dios, natural gyud na. Igday mo katapat, natural gyud na, brad. Still natural gyud na. Natural good na. Puti pasabot, normal na na.
Dili na natural. Kanang moingon ka nga, sa pagpangalagat ako, lunlon man hayahay. Abnormal ka. Dili ka natural. Kay ang natural, ang normal nga mahitabo, pag tinuod kang nangalagad, moagig yung kas mga kalistahan. Amen. Kasabot mo? Praise the Lord. Moagig yung kada iyang mga kalistanan. Tanan mo yung kalistanan. Kalisdanan. Mao gani ng mga ikaunod, pag tutluan ni mong in English, mubalik yung yapong binisaya. Pag mo ikaw, God is good. Isa-isaon pa nimo na. Muingon din mga taga-bukid, kalisod. Dili Brad, otro ha. God is good. Kalisod. O, di lagi, di yung ganito. Sa kung saan ni mong tudlo, mubalik Diyos, kalisod. Masayon, naman siya nito ko ng kalisod, kaysa God is good. Oh. Bisa kung saan ni mong likay-likay, bisa kung saan ni mo mga igsuon o tago-tago, ang kalisdanan, moabot na sa atong kinabuhi. Amen. Moabot na nako, moabot na nimo. Oh, moabot na nimo. Problema, moabot na nato. O ganin ang uman, pag dili ka malo, masubrahan ang problema, magbitbit na nausako. Pastor, bitbit magyabuong sako, atong maisan. Dili ang magpasabot. Kana nga sobra sa problema, magbitbit og sako, butangan ng mga lata. Maglakaw-lakaw na dahil sa dalan. Kabalo na mo, sana? Wala mahinon na address Monteverde, pero ito magbutuhan, arang naghana na. Magsigig istorya, bisan siya na isa. Kuha na gina ninyo. Oh. Buta may pasabot, kanang mga tawhana na sobrahan sa problema na. Kuyaw mo rin yung masobrahan sa problema? Kuyaw. Muna nga, dapat pilit na masobrahan sa problema. Amen. Amen? Amen. Dahil masobrahan kang problema, imbis kay sakto pa kang pangisip, maana na. Oh. Diba? Kabalo mo mong anak, napagay anak. Oh, nay anak, napagay anak. Oh, ana-ana na siya. Muna nga ang problema, kung mamulukop sa kinabuhi ni mo, ang mahitabo, mawa nakas pagpamalandong. Amen. Mabuang na ka. Laktod ka pagkasulti. Di na ka makaila sa imong mga pamilya. Basta mabuang. Nabay buang makaila. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Pauling mga tao, basta muundang sa pagpangalagad, tungod sa problema, tanaw ni mo, buang-buang na. Kaya di naman makailang Ginoo. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Pero sa mga tao wala ni undang, bisag daghay mga problema, nagpadayon Praise sa the pagpangalagad Lord. sa Ginoo. Hallelujah. Naagihapon mga igsoon Yes. ko sa insaktong pagpamanandong sa kinabuhi. Amen. Everybody say amen. Amen. O na nga kung may problema, may kalisdanan, sulay sa kinabuhi, kasakit, i-mix lang mga igsoon ko. Butang i-mix. Kasi may i-mix ni mo anak, di lagi mo lami ang kinabuhi lagi. Basta di mo mixing. Nagkaon mo din mong ice cream, no? Nagkaon mo mga ice cream? Oo, karoon mo pinigay. Ice cream na punta. Puslan manin. Lagi, ice cream na punta. Oo. Kanang ice cream, dili na mo lami. Kung dili isa ka oras ang imong mixing, anak. Magtinapol gani kag mix ana na ay tabang na ay tamis. Nya kung makatilaw ka na nagsagol ng tabang o tamis, di na kaganahan. Kinahanglan ang mixing. Ano bang kutaw kag maayo ba? Ang tanan mo ingon kutaw. Kutaw. Dig na nga kutawag maayo. Kutawag maayo. Mix yun. Mula basta maayo. Kutaw.
lang. Very good lang. Oh. Pag dili makutaw mayo, lami gihapon, pero way klaro. Minus. Pero makutaw mayo, arang lami Amen? Amen. Minsan may nagkape dire nga wala asukaray. Bisa ko asukaray, kutaw gihapon. Di ba? Imo na gibugbog, papa, gusto na inom. Ay, kwenta. Kung nga na magaling imong kinapihan, abrehin na lang ng kapis, ang sana steak, sasi, abrehin, iritso na lang ng baba. Tabutangan ni Hugo, tubig yung kanimo ko tawag. Inom na yung tubig. Bahala na ang bitok mo yung utaw niya. Wala lang, sayaw na, lukso-lukso na yan para makutaw niya. Oh. Di ba? Amen? Amen ba mga igsoon? Amen. Kung sa importante ng pagluogo, luogo man lang sa uban, kanaon yun ba? Utaon, ang uban. Oh. Kuna nga, sikong istorya nga, normal man ay kalisdanan, normal man ay pagsulay, normal man ay mga problema, normal man ay mga kasakit, ay pagbagulbol. Ay pagsigig. Kadugan mo, malingkas na lang. Kadugan mo na, yawaan di kinabuhi. Wala, Ginoo. Amen. Amen. Nakunoy bata dito lang dagandagan. Tinuda na hitabo itong mayaging mga kuwan. Wala pa yung New Year na tingali ko. Nakunoy Kristohano dito. Nga na nakabisita ng leader sa simbahan. Tunog yung puno. Kapag panuktok, ibig si Maxi nagtuktok, nausama ko nung pagtagbay nga katong iyang anak, nagdagandagan ito sunod silang balik, duwa-duwa. Dibag nung sinahan, huwag man puno nga, muto. Ay kaya, kung bata pa imo. Unong na, tama na, nagluksok na ko nino, samot na ganong dagandagan yung noon ko no. Ingong ko nung inahan nga, yawa mo yung bataan eh. Lagay sakto na ang membro. Kaya suunan ng abot. Ayos, Ter! Basta, yakin dapo kayang pagkayawa. Maon ni diha. Amen? Amen. Pag dili na ito masakto, mga igsuon ko pag mix, di na ito sakto, mga igsuon ko pag sana tawag, pag tutaw, mawala ang lami. Amen. Amen. So, kauban sa Kristohanon ang kalistanan, problema, praise God, sakit. Amen. Amen. Tanan, oy. Huwag ka mo lang diri, nagigilingkod mo. Kasi ako nagbarog diri. Nagtuo mo nga ko kalistanan. Ha? Kamong naglingkod diha. Nagtuo mo nga ko kalistanan. Ako, naguna-una na gani ko sa mo kalisdanan niyo. Labi na maghinuktok mong sugod. Labi na mag-ana-ana na. Sigurado kita. Ang dili may balaan na ay kalisdanan sa kinabuhi. Kana ba, bisag na ay nagkong problema, makatawa na gyapon ba?